Si Mike Kiling ug Lolo Baba. Tutok pakatok sa udto. Gatod ka nato sa Jesser Marketing. Ang tigama og tigapod-apod sa mga produkto sama sa Calabo Plus Herbal Capsule with Mangustin, Calabo Plus Herbal Capsule with Garlic, Calabo Plus Herbal Coffee Original, ug Calabo Plus Gold Herbal Coffee with Maca, Calabo Plus Herbal Oil Liniment, Calabo Plus Herbal Soap, Charisma Beauty Soap, Charisma Kojic Soap, Angelic C with sodium ascorbate, calcium ascorbate, vitamin D3 plus zinc, ug Angelic Roll Relaxing Oil. Tutok pakatok sa udto. Tutok pakatok sa udto manukada pod kita karong adlaw mga kabisyo, my love so sweet. Tuyog ta sa pagpaminaw kanato karong mga takngaa sa adlaw today ng Thursday pitsa Dios 8 naman di ay di bulan sa Mayo tuig 2023. Kumusta ta ninyo diha? Kini ang inyo DJ Mike Kiling. O kini po ang inyong gwapong taro ay lambing. Kini si Lolo Baba Plasta niya po tayo, banyo-ba niya po tayo ni style ni, manyukan niya po tayo sa paglanyog-lanyog, pabati niya po sa tanin niyo, ilabi niya, ning uban ka nato, diya karon nga gusto kining piskay o himsog nga panglawas. Ani ay solusyon yung ani ay maayo nga kahibalo para sa inyo no? Aside sa ito ang pagpakatok din nga mas makaton mo. So you know, we are the good influencer. Iniyakin nyo ang Lolo Baba, Tuod ba atong programa, kining tuluan nun, gatog ka nato sa Jesser Marketing, Calabo Plus Herbal Food Supplement. Na doon na ingredients nga kalabo, mangustin, malunggay, gabon, panyawan o ginseng nga manalipod sa kalawasan, batok sa cancer, tumor, ulcer, diabetes, myoma, dysmenorrhea, leukemia, insomnia, anemia, pneumonia, ubo, TB, asthma o guban pa, no? Parisi sa pag-inom sa Calabo Plus Garlic na doon na isang cup nga kalabo, lemongrass, garlic, turmeric, uluyan dilaw, tawa-tawa o banaba, makatabang sa kalawasan, batok sa high blood, high cholesterol, rheumatoid arthritis, epilepsy, stress, fatigue, dengue fever, kidney stone, and all infections. Ang duha ka klase sa Calabo Plus Herbal Capsule mopakgang sa tanang bacteria o virus nga dili makatapot kanimo o sa imong pamilya. Calabo Plus Herbal Products kaysa Calabo Plus tanang balatian tudas. Ginama sa Jesser Marketing. For more information, contact Mr. Calabo Jesse Castro Serenobes 093-0973-6009. Padayon ta og duyog sa tuang pagpaminaw kanato karong mga taknaay labi na regards sa date po usab ta Lolo Baba. Ning uban ka natong busy na sa ilahang pagpaniud to karong mga taknaa tuod sab. Ganyo ngit-ngit na sila wag isla kapangagdan na ito. Sira naman tong buhay nito. Lagi lang tayo nagsasabi niya, oy mga awan tanin niyo. Kabusog mo diya. Wag tayo pagkumusta dire. Pero sige lang, kabalos lang niya ko. Anyway, pabati ta 091750959493 again sa tong text line kana siya, no? And we are live diri sa tong Facebook page DJ Mike Kiling Facebook page and Calabo Herbal Product Jesser Marketing a Facebook page. Like, share, follow. And pwede mo mag-order by the way sa inyohang gustong produkto diri sa Calabo. Message lang mo diha sa Calabo Herbal Product Jesser Marketing nato nga Facebook page. And matubag or tawagan na kining hatagan mo nila og dugang pang impormasyon labaw na kung ganing inyong lugar gusto mo via COD or cash on delivery, walay problema. So padala lang mo ha. Anyway, plus start ta Lolo Baba alas 11:17 na. Yan yung uban ganyato diha karon isang ganyang medyo gikapoy o giduka. Ikaw lang yan ninyo, di ba? Mawala niyang inyong kaduka ninyo diha, no? Alam mo pa kayo pakabusog eh, bisig mas dukaon mo sa mo. Ego lang. Ayong uto sa muna dahil Lolo Baba ning mga kabisyo hinigugma natong sintang naag tayo sa toang programang Tutok Pakatok sa Udto, ilabi na sa DXJC 88.3 Line FM Badas, 90.5 Real Banat Radio Davao Oriental, 91.7 FM Marihatag Surigao del Sur, 94.7 FM San Miguel Surigao del Sur, 88.9 Line FM Tubigon Bohol, 90.3 Kasangga Radio FM Panabo City, Yes FM Radyo Provinciano Caguait, Real Radio San Franz, Mix FM Polanco, and 88.1 Santo Tomas. Daghang salamat, maayong udto diha sa inyong tanan mga kabisyong hinigugma, no? O padayon ta sa tuang pagpaminaw
Ilabi na niini nga to ang kahibalo para sa inyo ha. Aron kamo makonsensya diha dapita lulubaba. Gani. Siya man niya siya gani tuod. Kung imong problema gani sa kinabuhi sama ka dako sa barko, ayaw kalimti nga sama sab kalapad sa dagat ang grasya nga madawat nimo. Para ni siya sa mga reklamador sa kinabuhi nga wala sinsyo. Matik na liay. Ako. Kahit anong sikap ko sa buhay, parang hindi umaahon yung buhay ko eh. Hindi ba bihira naman to? Parang nakilang problema ko. Wala ni mo nasayran nga mas dako pa ang dagat lulubaba, no? Nga grasyang pwede nimo madawatan. So mo niyang sugod karon, mangisda na ka. Nadya ng grasya. Kaya baligyan niyo mo, di ba? Tiba-tiba. Wala lang kagisog ba pag gani karon kang duha mangisda o nya piting inita. Aligo pa jud ka og dagat. Murag lagi tuod ka og gitorta diya, dapita. Pero sige lang, importante marangal ang panginabuhi ko. Kadua okay ra nga ikiha ko nimo bisag unsang kaso. Para ni siya sa mga masulubon ha. Mapriso lang ko sa kasing-kasing nimo fights na kayo. Unya katong imuhang padungog-dungugan ni ana no nga imuhang makarelasyon. Gustong ikarelasyon, di ka makonsensya lulubaba. Dili oy. Anong dili manggihapon sab? Dili kanya siya makonsensya kay minyo naman to siguro ngiyang gikaibgan. Priso jud ka. Ay si gara-gara diya. Pandamay pa jud ka sa kong asawa. Ang oras murag kwartas kinabuhi. Ikaw ray nasayod kung unsaon nimo paggasto. Say masulti nimo ni ana lulubaba. Tama bitaw niya. Ang oras murag yung kwartas kinabuhi, no? Ito, ikaw ray nasayod kung unsaon nimo paggasto. Tapos may unta kung ingan niya kahimtanga tinuod. Dato yung tatakaron. Kung ato ang isama ang oras nato sa kinabuhi. Magasto nato sa pila o sa unsang paagi nato gustuhon. Pero ang oras murag kwartas kinabuhi nga sa dili tinuod. Sa hunya-hunya lang yun makabot. Pero literal nga pagsabot ni Lulubaba, literal man to imo pagsabot pero kining lawom nga pagsabot ni Lulubaba unsa man. Napaday niya sa lawom nga pagsabot jay, what's a kind o? Sige, kung sa lawom nga paagi sa pagsabot niya niyang mismong pulungan, no? Nga oras murag kwarta sa kinyabuhi, mo niyang paspasan gud nato o buhat sa mga butang ngayon natong himuhon, no? Kay sama sa kwarta, dali ragid na siyang mahurot. Hasta si mong kinyabuhi kung dili ka mahimulos o dili nimo paningkamutan nga ikaw mabuhi og tinud anyay og malipayon, no? Dali na po mahurot mong kinabuhi nimo. Ayaw ba niyan, namatay nga masulubon, diba? So ayaw mong awat sa ila ha. Awat mo semua ha. Ayawaton si mga lulubaba. Ang una niya ang kagwapo. Tapos ang batasan. Kanya may batasan. Problema na nimo, ha? Ang kasaypanan or ang kapakyasan temporaryo lamang. Mapermanente lang na siya kung ikaw muundang. Gani, undyang po ko sige ganyan ka kapakyas. Anyong ginabalik-balik man nimo, ha? Usa man kadik-kadik masiguro ka. Buhay masiguro ka yung pamilya siguro. Yung kapakyas anya. Try until you die. Mamatay yung ka anya yun, ha? Pero kanya siya, kung sa business nga aspekto, pwede kang i-try og balik, no? Kuhanin mo na siya kining maingon niya to
kanang mga kapakyasan mahimo nimong pagtulunan. Nya tapos kung sa man ti kapakyasan nimo sa negosyo sa kinabuhi imuha na pong tawagan niya kining paningkamutan nimong lahion o likayan nung mismong naghimo o kapakyasan sa imuha. Aron tuloy nimong mabuhat ang mga plano nimo o bago niya pong kapakyasan nimo matubang. Alam na siya. Kanya. Kaya niya po nimo. O di padayon niya po kasi mong dalan. O di ba? Na-survive na to nimo hantod sa makabot nimo yung mga panganjoy mo. Asinso ra gid gihapon ka. Pero sa tinod lang ang asinso dili pamatagalan. Ang asinso dili gid siya forever gid kayo nyo kay bisan kini mga successful ng mga tao makakuan ka po sinati iya po yung mga problema. Di man sa pinansyal pero sa problema sila negosyo, mga kakulian, ang uban pa, yung uban dyan, nagkasukaso niya. So walay kasiguraduhan ng tanan. Ang tinuod nga kasiguraduhan gyud taon ang imong spiritualidad. Wala gina siya kung masulti may kiling o anya ilahin. Grabe po na imo lulubaba. Inoon po sa tama, madyo ka bisag asa tamo lugar niya na lulubaba basta gani lagit ngon. Wag itay bawat nga na gyud. Gani, ay na lang gitawag imikay na. Katapusan, ang kalipay sa kinabuhi nagadepende sa imong panghuna-huna lulubaba. Mao ba nagdepende sa kung una-una ang kalipay? Matay lisod kanya sultian to tangingan niya may kiling. Ngano man lulubaba? Malanta o buang-buangan niya. Makita sa tuwa, ang kalipay ko dyan, nasa yang unya-unya, mo ding buwang na siya. Kaya nasultihan ka nga. Pero kung mauman, siguro sa alam nga pagsabot ng imong gustong ipaibot, nagikan si mong lubot. Pero bitaw nga kanyang lawom nga pagsabot ni ninyo, magdepende kanya siya sa pangunaw niya nato. Labaw niya kung maingon niya to gusto ka mangita o kapalis kay moray mo ang paminaw nga maghatag kanimo kalipay. So yun sa nimo niya siya pagkaplag. Ginuhon na mo na ni mo na. Ginuhon na ganyan mo siya taman, no? Gi-mindset ganyan mo siya. Kining bayan niya maangkon ganyan ko ni. By hook or by crook. Kung hindi kita makuha sa santong dasalan, kukunin kita sa santong paspasan. Paspasan ganyan ko taman ni. Kaunom, kitang tanan nagpuyo lamang ubo sa usara ka panganod apan nagkalahi-lahi ang atong mga kahayag laom mapudani. Basta kita nakinyabuhi mura na ilawom sa kahayag o kangit-ngit. Lawom bitaw kayo, maglisod na explicar niya Ngailangan ko tabang sa kwan sa kalabo herbal product with mangustin para mayong atong pangisip niya ng style. Kanya, kini, kung manabi ka lang man nga nagtalikod, ayaw pahiyom atubanga sa atubangan. Kailan kini mo lulubabang ng libak si mo kay pag atubang nimo magngisi naman. Oo, tama. Mo ginya siya timailan gyud. So una pa niya siya may kiling karon pa di ka. Karon pa ko nakabasa lang ko ani. Oo. Pero kana sa una pa gyud niya siya no. Ang uban niya gikabuangan ka, butangan kag papilit. Sa likod niya na nakasulat, ang pogi ko. Ulo sa tanya, eh. Di ba ka kining kiss me? Ayaw po taon ng nga niya, makakiss kita kahit yun. Isut kayo taon to niya, tapos paglingin mo sa likod, nada tong taon niya, nagbinuang si mo, nagbutang og papilit nga niya ay sulat dito, no? Tapos nagisi, nagtisngi. Paglibog ka sa imuhang paminaw kung ganyang imuha siyang sapakon. Kay ikaw na lain sa iya ha? Or imuha ba siyang ihag na lang sa by kiss? Ano man? Ngisir man sa imuha. Mo ganyan inyo, kanyang isir man ganyan siya. Basi kulang siya sa pansin ba o gusto lang gid po siya o lab-lab. Ana day na? Anya.
Okay, sige, kumaman, kadlok pa sad. Ayaw tagay gahom ang butang nga imong gusto nga makapa limot sa mga butang diin na ana kanimo. Medyo malalim rin to, lulubaba. Ayaw tagay gahom ang butang nga imong gusto nga makapahilot sa mga butang nga diin na naa kanimo. Yo, irap na lang nato na lulubaba. Sige, pass. Sa kinabuhi, yung mga panghitabo magbunga og mga halang dumong higayon ug ang dili maghatag og mga maing pagtulod-an karon. Kusad lawom sa kay lulubab. Balak mo siguro na. Katapusan kinlan daw lulubaba basi okay ni. Dunay mga higala karon sama sa usa ka sinsilyong kwarta. Duha og dagway og guway pulos. Nya, pilihan mo ang mga igalang nga magtabang nimo, pag-impluwensya nimo sa maayong diwa, sa maayong binuhatan, sa maayong paagi. Sama na lang kung ikaw gusto makabenepisyo sa imong plano nga negosyo, sa imong love life. O, kana sila higala, kay sweet chicks man na sila makatambag sa simo, pero di nila ma-apply silang kaugalingon. Tuoy lang gyapon kay ikaw man gyapon mag-igo sa pulong, no? Ikaw ay bahala mag-igo niya na tanan. Saan niyo mo pag-adjust? Ikaw ay bahala timpla ba? Kung parat magtabang, ikaw na bahala mag-igo. Kung sabay mo ang panglasa sa iyang mga tambag niya sa imo. Pero kung makahigala, manganyi ka, duhang dagway, guway mga pulos, alien niya, kanong duha man lang dagway, Literal na kay ka ba? Biko ba? Nagpapaliwanag lang. Anyway, duyog ta padayon sa tuang panaguban. Hindi ito sa mga kabisyo my love so sweet. Like and follow diri sa tuang Facebook page And likewise, kato mga naniudtog nagpakabusog og taman, make sure nga nakatumar pud sad mo sa tuang Angelic C vitamins. Nindot kini siya, protektado, gimsog yun ang imong panglawas, gana kamukaon ug nindot nga pagkatulog. Kada inom nimo niini sa Jesser Angelic C with sodium ascorbate nga vitamin C, mulagsik ang imong lawas. Kay epektibo kay ni siya nga vitamins tungod kay adunay herbal content. Puno sa mga minerales ug modepensa sa imong kalawasan batok sa mga virus ug bakterya. Jesser Angelic C with sodium ascorbate na siya. Ita sa naandoy gyapon sa paglanog-lanog kumbati gyapon ta sa pagpahimsog diri sa tuang programang Tutok Pakatok sa Udto. Kauban gyapon ta ninyo mga kabisyo my love so sweet. Kini si Mikey Ling. O kini po, si Lolo Baba, Yes, sir. Marketing.